Uy, dunay gamahay, dunay nasakitan. Kining tawhana, gibiyaan ka yano-yano lang. Apan, wala niya damha, nga dili day siya magmalampuson sa third party. Ug karon nakaamgo na siya, nakamata na sa matuod. Apan, uwahin ang tanan. Kay gibutol mo naman ang tanang kahigayunan nga makigbalik pa aning tawhana. Karon nga naayo na ka sa mga kasakit sa nahitabo sa imong kinabuhi uban ining tawhana, nakadesisyon na ka nga move forward na. Gamahay na ron ning tawhana. Kaning tawhana naa na ni siya sa depression. Dili siya kadawat sa resulta sa iyang ipangbuhat. Dili siya kalihok, daghan kayong babag. Gustoon man niyang makigbalik nimo, duol nimo, nga mangayog pasaylo. Apan, nawagtangan naman siya pag-asa, mauwaw naman siya nimo. Ug iya na lang yung gilulong iyang kaugalingon sa bisyo. Ug sa imo pong parte, wala na pud kay intensyon nga makigbalik pa. Ang tinuod gani, nagpalayo ka. Bisan pa man nga naanakas maayong pagkabutang karon, wala na gyud kay plano pa nga makigbalik pa. Hingpit na gyud imong desisyon. Bisan tuod og kining tawhana, nakauban mo na sa dugay kayong panahon. Nakaadto na kang leksyon. Gausik-usik lang, nakaamgo na ka. Apan, wala ka makahibaw nga kining tawhana, gipanid-an ka. Kung naa kay social media, gistalk ka ning tawhana. Busa angay pud kang magmatngon. Karon nga hinay-hinay kang nibangon, nakaambo ka nga makaya ra di nimo ang tanan. Pwede ra di kang moasinso nga wala ning tawhana. Ug karon kanipong tawhana, gainusara na siya. Haron pud mawagtang ang iyang pagkalaay ug kamingaw kanimo, nagbaton ni siya og usa ka hayop. Iro bakha, iring bakha. Iya na lang gi-imagine nga ang pag-atiman aning iroa, iyang gihuna-huna nga sama sa ikaw mo iyang giatiman, gipangga ni niyang iyang hayop. Ug nakaamgo siya nga ug kining pag-atiman niya sa iyang hayop, mao pa lang unta niya iyang gihalad nimo. Dili unta maputol ang tanan. Kani karong tawhana, grabe jud ang iyang pagmahay. Kaning tawhana dili na makatulog. Magsige hunahuna nimo. Apan angay pud kang magmatngon. Kay kaning tawhana, gipanid-an ka. Ug tanang nakihilambigit nimo, gipanid-an ka. Angay pud nga magmatngon ka.